everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Ayaw na pakita nila. No. Dili ko masugot na totally na ko nga maitsapuera sa kinabuhi ni Ryan. Dili ko musugot. Oh, mangita ko paagi. Mangita ko paagi nga makaduol ko balik ni Ryan. Bahala na kung igo na kung makakita niya. Bahala na. Sa pagkakaroon, mangitaon akong trabaho. Kinahanglan nga mas stable o na ko. O inihigayo na, di na ko magbinugo pa. Kinahanglan nga maplano na akong tarong ang tanan. Three days na lang, bunyag na ni Angel Marie. Hi, excited na kayo ko. Parehas kin mo ni attorney. Excited na sad siya kaayo. Nakakontak na sa GOG Security. Sugod ugma magpadaan na silang mga tao din eh. Tulungan mong gi-request ni attorney. Need gid ay og security? Dili man kayo daghang bisita. Doon na niya mga gate crushers. Mas maayo nga ready tang daan. Muanhe o niya si Rona. Managana na ang tahan. Okay. Kung sa day. Musayo day taan na sa simbahan kay seminar pa man sa mga ninang ug ninong ug sa parents before ang bunyag. Aw uno. Napagidaing anak di ay. Naapa uy. Okay. Wala problema. Musayo ta. Ay, sapa. Uy. Giinitan gid ang mga bata sila magisuloob. Ang ato ra yung baby Angel Marie ang natuog lang taon. Butan man na among Angel Marie, uy. Liwat man na sa ninang, uy. Han? Ino magtubigan? Ako. Anong nasugipan makarayan? Supa ka sa akong gisulti? Oy. Sabi pa lang ko sa akong laway. Wa pa sa lagis, Mervin. Sayo pa man sad. Layo pang oras. Bisa na. Sabot ko na to nga mo sayo. Namanggani uban mga nino o ninang o. Uy, nabot na sa torneo? Gwapuha nga tornero no eh. Mura man og si Jerry yan. Bitaw no? Gupuhang attorney uy. Wala ba kakita na to oh? Ako na sa sugatan. Ganahan man ni Mervin. Napagwapo magmaayo. Layo ra sa ko pananaw eh. Ni ara man mo din he. Lingkod attorney. Pre. Pre attorney. Tupad lang mong Marie Angel ay. Sige. Sige, pre. Salamat. Wa man unta ni sa akong plano nga magkakumpare ni anang Ryan na oy. Pahilo na kamo kay magsugod na ang seminar. Kini nga seminar, gitawag kini og pre-Jordan seminar. O gatong seminar sa kasal, mautoy gitawag og pre-kana. Kining sa bunyag, pre-Jordan. Ana di ay na. O karon akong ipaila-ila ninyo ang muhatag ninyo ini nga seminar ha. Si Sister Rona. Hello. Si Rona. Hi. Og mao kato ang kinatibuk-an sa atong seminar karon. Og hinaot nga inyo nasabtan ang tanan nga atong gihisgutan. So manindugtang tanan ug magpasalamat kita sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Langit no namong Amahan.
Han, dali. Magdali ta paingon sa bunyaganan. Dali na. Hadlo ka nga maduol na to, Rona? Aw, Kung muduol siya, ato lang respetahan sa pagtagad good. Okay naman tingali na. Aw, okay naman sad ko. Unyag magpa-imbitar sa reception. Ikaw na bahala, Angel. Mm. Sige ha, ako'y bahala. Ako gid siyang balibaran. Hala, sige. Ibahala. Hi, ninyo! Oh. Na. Long time no see! Pa- No? pa- Ayaw mo kabalaka. Dili ko magpa-invite ninyo. Igura kong mo congratulate ninyo, Ryan, Irene. Congrats ninyo. Sige ha, una lang ko ninyo. Marag na tulala man mo. Excuse me. Agi lang ko gabay. Sige na, doon na ta sa bunyaganan. Tuwa na mo ba, no? Sige, tana mo. Change image si Ronada. Pero, di ragyapon angay mong kumpiyansa. Hilumon ka lagi kayo. Huwag ka malingaw. Huwag ka ganay sa program. Okay naman, aligre man gani. Pero, nagpadaprin ra ka. Gawas nga moment nila ni Irene ug Ryan ug sa bata, nalain kong giuna-una. Si Rona. Shock kay ko. Change image man. Mayo sa inyo nga nag-serve na di siya sa simbahan. Nag-serve gid ka siya? Or nakakita lang siya og pangpahumot sa iyang image aron pagtabon sa tinuod niyang pagkatao. Imo mo sa siyang gi-judge. Oo, ako gid siyang gi-judge. Oh. Tanawa niya sa umaabot. Akos mo kalit na sana siyang pakita nga lain na sa ng diskarte. So, nagtugi ka nga may giplano siya? Oo, uy, siya pa. What if nagbago na gid siya? Ha? What if ra ba? What if? Mervin, kung pagbag-og yun ang iyang tuyo, nagpapili na siya dito sa ilang probinsya. Narasag ko'y simbahan dito. Pwede ragod nga ato siya dito ma-serve. Na, tingali siya magtrabaho din sa syudad. Mayo na gud ang dagan siyang tindahan dito. Sumagod. Ikaw man bitaw ang nagpa-imbestigar og mga tao dito, di ba? Oo, mausab. Kung tinaron gyud ang iyang tuyo, kung di na gyud siya gustong magsamok nila ni Ryan ug Irene, dili na gyud na siya mabalik dinhi. Kay pananlit ganahan gyud siya manarbaho, ibutang ta lang. Mato siya sa Manila or sa laing syudad. Kay kun mo anilang siya dinhi, mas dako man gyud ang chances nga magkita ra sila. Mao nga maglisod yung kog tuo nga tinud-anay nang ang iyang pagbag-o. Imposible nga wa ko nila hisguti karon ha. Og imposible nga wa makurati si Ryan siyang pagkakita nako kaganina. First time to nako nga nakakita siya nako nga nagsayal ko og lapas sa tuhod. Unya ang blouse, long sleeves og closed nga kwelyo. Layo ra kaayo sa runa nga iyang nailhan kadiadto. Og tingali sa iyang pagtan-aw nako kaganina. Wa kalikayi nga na-imagine niya ang akong tinuod nga figure ilawom sa akong gisulob nga simple lang og disente nga sinina. Oh, imposible nga wa mag-rigor karon ang utok ni Ryan nga naguna-una na ako. Imposible! Gopahagid sa kong anak, oh. Murag yun, o gamay ang anghel. Thank you, Lord, ah. Thank you, gid kayo ining nindot gid kayo nga regalo. Ngayong gihatag na mo ni Irene. Ako isad. Nga maning kamot yung kukutob sa kong mahimo nga mapanalipdan ning pamilya. O gawa ko'y tugutan nga bisan unsa o bisan kinsa nga musuway o guba nini. Ako nang isaad, Lord. Han, Han, nagmata pa di ka? Nakatuog naman ko, Han. Nakamata lang ko. Ikaw, wa pag yung kamatog? Oo, wa pa. Nagsige lang kong tutok sa tong blessing. Yes, Han. Blessing yun na to ni bata, ah. Han, salamat yung kayo, ha?
Salamat sa akong pagpasaylo. Sa akong pagdawat nimo. Sa akong paghatag og laing higayon nimo. Sa akong Katag-ano ka sa akong isulti. naang-ang. Kadaghan naman na nimo balik-balika. Murag ka 1 million naman tingali. 1 million. Sige na, oy, matuog na ta. Sige. Good night. Ni asro na? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.